For today's video mga idol, manulong na basket sa Inambakan Waterfalls no, diya sa Bukirang Pine sa lungsod sa Inatilan, Cebu. Samtang nagpaabot ko sa mga kauban, gichikahan ako ang nanay at tatay kay gibingaw na daw sila nako. Mga to sawa madugay no. Nangabot ang chairman sa MUA sa Tumalog si Janjan, among coach si Julius o si Raf J. So sawa madugay giplanuhan na dai namo kinsay among point guard. Og mao to na plano na gyud tanan sa among chairman. Kuyugi mi ninyo, let's go. Og sa Waadama pag-agi na mo diri sa Bukiran sa Inatilan sa barangay Kanyurong Sitio Kantias, ni chika among chairman nga na daw siya uyab des Kantias nga si Mary Jill. Og atong i-shoutout si Miss Mary Jill sa Kantias no. Og naabot na gyud mi diri sa Inatilan, Cebu. Kompleto na gyud among line-up. Chairman Julius, JR og si Rap J. O karon amo nang gisugdan pagbaklay para makadula na gyud mi dito no. Kompleto na kay among line-up. Og nakita din nato nga nindot man day kay gyud. Og din napita nagpanikad na gyud mi. Ako din gyud nasulat sa ngalan nga Edilberto. Og ni padayon mig lakaw no kay excited naman mi kay makadula. Og nakita din nato nga nindot kayo ang ilang korte dire. Kailangan nang umanap ng iba. Nakalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalasaw na hanggang naman. Og diri na gyud nato masungdan ang among dula nga 5-5 basketball diri sa Inambakan Waterfalls sa lungsod sa Inatilan, Cebu. Okay, let's go. Papa